Latanawa o naglubog ang mga piso sa yuta o. Initan jud sila, apil ang kuan, ang mga manok mo giinitan diya sila inana day sila. Oo, tanawa o, giinitan jud sila o. Nagbugnaw ba ya ang yuta? Trabaho man ako na sa una kanang mananggi. Isang minimal na sa una kay higda dayon ko sa tunga-tunga sa maisan. Sumo na sila nakarelate ko nila. Initan jud sila kay ang ilang area nga kanang kuan. Ang ilahang kulungan nakagawas gud sila. Dara bantang siya sa init na raw. Kagawas. Dahil nakita na lang nako diri. Diri sila na nagkuan jud sila. Ginitan mo no. Kaluoy ako man silang ibutangan og daghan tubig. So gi-upgrade na pud nako ang ilahang tubigan. Kay para di sila mahutan og tubig kay para dili sila ma-dehydrate. Dili raman kitang tawag ma-dehydrate. Apil ang tanan kinabuhi. Naay kinabuhi ma-dehydrate na init kayo. Kating inita grabe sa mga season na gyud. So ini ang kagana lang diri sa mo kay muulan mo init. Balance ra. Pero ug mainit pod grabe makakuan jud unsa ni? Marakag malipong sa kainitan. Oo, naglubugod sila sa yuta. Bugnaw magud ang yuta. Nok. Initan mo, nok. Ang isa. Dagko na ako mga piso. 2 months na sila ron. Ay, 2 months. 1 month. Sakto na silang 1 month ngayong araw ang aking mga sisi. Hello, grabe. Maras lang nag-swimming ba sa yuta ba? Mahadlokon po din sila og tubig kaya di man sila pato. No.